Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nga igsuon aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, ato karong hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makayagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako kakuiyam, sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nga huyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makayagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios dito sa lahangin. Amen.
sumampu kita. Makagagahom nga Dios, imoa nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo, aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia, gikan sa Judea, og nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas, gawas kung madawat kamo sa seremonya sa pagtuli sama sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulun-ana, gisupak pag-ayo ni Pablo o ni Bernabe. Busa, gikauyunan nga si Pablo o si Bernabe o pipila ka mga tinunan sa Antioquia, mangadto sa Jerusalem, o makikita sa mga apostoles o sa mga kadagkuan bahin ni ining butangan. Unya dinasunan sa tibuok simbahan, kaming mga apostoles ug ang mga pangulo sa maong simbahan, nagkauyon sa pagpilig mga tao sa ilang pondo, aron ipadala ngadto sa Antioquia, uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas, nga ginganlag Barsabas, og si Silas, mga tao nga gitamod pag-ayos sa mga kaigsuonan. Og ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostoles og ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nangumusta sa tanang mga kaigsuonan dili Judeo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria o sa Cilicia. Nakabalita kami nga may mga sakop sa atong pundok nga nagsamok o nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini sila wala namo sugua sa pagbuhat ni ini. Busa, nagtigom kami o nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadalangan ha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy musaysay sa mga butang nga among gisulti kaninyo. Ang Espiritu Santo o kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo o laing mga palasunon, gawas sa gikinahanglang mga tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon o kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, ni dugo, ni mananap nga gituog, og likay ninyo ang pakighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dios magdaigon ta kanimo ang tanang mga
nasod. O Dios, magdaigon ta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluyanon ta kita sa Dios, ug bendisyonan kita. Ipadanagon ta kanato ang iyang nawo. Mahibawan untang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. Maglipay untang mga nasod ug magsadya. Kay nakamando ka sa kanasuran, diha sa kaangayan, ang mga nasod dinhi sa yuta imong gitultulan. Daigon unta ikaw sa katawan, O Dios, ang tanang kalungsuran magdaigon ta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Dios, magdaigon ta kanimo ang tanang mga nasod. Kinutlo, gikan sa basahon saang gipadayag. Unya kigamhan ako sa espiritu o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid o gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios. Nagilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa bililhong bato nga daw haspe ug tinaw sama sa bildo. May dako ug habog nga paril kini ug may napulog duha kaganghaan nga gibantayan sa napulog duha ka anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan sa napulog duha ka banay sa Israel. Kada kilid sa syudad may tulo kaganghaan, tulo sa silangan
tulo sa habagatan, tulo sa amihanan, ug tulo sa kasadpan. Gitukod ang baril sa syudad, ibabaw sa 12 kasukaran ng bato, nga gisulatan sa ngalan sa 12 ka-apostoles sa nating karnerong. Wala ako'y nakitang templo dito sa syudad, kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nating karnero maumay templo didto. Didto wala na kinahanglan ang kahayag sa adlaw ug sa bulan, kay nadanagan man niini ang himaya sa Dios ug ang nating karnero maoy suga didto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kalimo. Kinutlogi ka na sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, ug ang akong amahan ug ako muanha ug mupuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo, nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo o magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka o ayaw kahadlok. Gisultihan na kuna kamo nga mubiya ako, apan mubalik ako, kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo niini mutuo kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Obedience as an expression of love. Ang pagtuman sa sugo mao ang timaan o respond sa paghigugma. Obedience as an expression of your love. Matod pa sa Ebanghelyo, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Di ba? Kung ang tao mahigugma, maningkamot siya, nga ang iyang gihigugma mulambo. Iyahang buhaton ang tanan sa iyahang hinigugma. Kung unsay gisugo sa iyang gihigugma,
iyang buhaton. Kung unsay iyang gipangandoy, no? Ang gipangandoy sa iyang gihigugma, no? Mo apil siya sa pangandoy niini aron matuman ang iyang pangandoy. No? Nga ang gugma baya, no? Ang gugma dili lang feeling, no? Dili lang emosyon, no? But it's an act, no? It's action, no? It's not mere feeling, no? Ang gugma. Kay ang gugma karon, ang love, no? Oramag nahimong barato, no? Nahimong barato ang gugma karon, no? Kay dali ra kayong maingon, I love you, no? Dali ra kayong maingon, no? I love this car, no? I love Cebu, no? Murag na barato ang gugma, no? I love these shoes, no? Matud pa sa ni Monsignor Rudy, no? You kill a meaning by 1,000 definition. You kill a meaning by 1,000 definition. No? Pero mao na, no? Ang tinuod nga gugma, no? It's not mere feeling, but it's an action. No? And mahimong na ay ebidensya o mahimong concrete, no? Na ay unod ang gugma kung buhato nimo ang sugo. Nya kung mahigugma gani ang tao, dali kaayo ang pagtuman sa sugo. Ang tao nga walay paghigugma sa bisan unsa nga butang, bugat alang kaniya ang pagtuman sa mga balaod. Ang bata, no, kung sugoon nimo pananglitan, no, ingnon nimo imuhang anak, no, dong ipusa na imuhang gihigdaan, no. Day panghugas diha sa imuhang plato, no, panghugas sa kananan, no. Ang iyahang response sa sugo nagdepende, no, sa unsa kalawom ang iyahang paghigugma sa iyahang ginikanan. Of course, daghan mga kuan, no, mga sitwasyon nga usahay dili kay basig na influence sa social media mo nang dili mo sugot sa sugo. But in a natural way, no, of course, no, mutuman siya sa sugo tungod sa gugma. No? Ug unsa kalawom ang iyang pagigugma, mao pud na ang expression sa ihang pagkamalipayon. Diha bitay kuan, no, kanang pari, no. Hapit na rabang binalhinay, no. By June, no, na nami appointment letter na by August magbinalhinay ang mga pari, no. Lain na pud ang mga pari ma-assign diri sa katedral, no. Nanay dugay ng panahon, no, nga ang usa ka pari natagaan siya appointment letter, ma-assign siya sa usa ka barangay parish sa bukid. Nya naanad siya og syudad nga parokya. Kay ang ihang lifestyle kuan kayo, no, outgoing kayo, no, social life kayo. Pag dawat niya sa ihang assignment appointment letter, no, na siya kahiubos, na siya pagduha-duha nga mudawat siyang appointment letter kay barangay parish sa bukid. Ug tuod man sa dihang nagbinalhinay na, niabot og 3 ka buwan, wa gid siya makadawat siyang assignment, pero dito siya sa ihang parish assignment ni puyo gid siya 3 ka buwan, 6 ka buwan. Pero ang tao, no, nga walay paghigugma, pag-antos gyud ang iyahang
ang ihang kinabuhi. Una nga dito sa parokya, pag-antos ang ihang mga misa, puros pinugos, no? Dali ra kay mahuman, no? Mag-antos pud ang mga parokyano, no? Kay nag-antos man ang pari, no? Inana, no? Ang way paghigugma, bugat jud kaayo ang mga buluhaton. No? It's a matter of acceptance, no? Ang pagdawat ra gyud. Well, ang nahigugma sa Dios atong response sa gugma sa Dios mao ang pagtuman sa iyang sugo. Pero sa ako nang giingon, no, ang gugma makita diha sa pagpuyo niini, no, dili just mere feelings, no. Kay pwede man musulti ka nga I love you Lord, pero hangtod karon na wala gihapon ka kapasaylo sa imuhang sa tao nga imuhang gikalagutan, sa tao nga nagapasakit nimo, no, naa gihapon kay pagdumot, no. You are a liar, matud pa ni San Juan sa iyang sulat, no, nga whoever says I love God but hates his brother, he is a liar. No. Pwede man nga magampo ka, no, magsimba ka, no, you pray the rosary, mo-post ka sa online o religious message, no, pero kusog kay ka muhukom, no, judgmental kay ka, no, marites kay ka, no, you are a liar. No. Kay ang tinuod nga nahigugma, buhaton niya ang sugo sa Dios. Sayon ra kayo, no? Simple ra kayo. Pero it's a profound truth and sometimes lisod buhaton. Ang tao nga nahigugma, sayon ra mubuhat sa mga sugo. Nay duha ka picture akong nakita, no. Ang una nga picture kay gapasan siya sa iyang anak, no. Gapasan siya sa iyang anak, iyang no, gisungay ang iyang anak, no. Yang ikaduha nga picture kay gapasan siya sa kalibutan. Ang usa ka tao gapasan sa kalibutan. Unya, sa una nga picture, ang amahan gapasan sa anak na caption. With love, the burden is light. Kung naa ang gugma, gaan ra ang gipasan. Sa ikaduha nga picture, gapasan siya sa kalibutan na caption. Without love, the burden is heavy. Bugat kaayo ang palasanon, bugat kay ang trabahoon, bugat kayo ang sugo. Muna nga sa ato untang pagsimba, sa ato untang mga buluhaton sa relihiyon, gaan unta kayo, sayon ra unta kayo, kay tinukmod na kini sa gugma. It's not just a mere feeling, nabitay amahan o inahan, mingon sa siyang anak, day, manimba na ta day. Mingon po dayon ang ihang anak, Mommy, I don't feel like going to church. I don't feel like going to church. Mingon po siya sa ihang anak, dong, pagtuon na dong. Mommy, I don't feel like studying. I don't feel like studying. Pero maingon ang inahan, ako pod nak, I don't feel like I don't feel okay today, but I still do what I have to do. Buhaton gihapon niya bisan og gihilantan siya, musimba gihapon siya, as long as makaya niya, mutrabaho gihapon siya, bisan og naglain niyang lawas, no? Because love is not just mere feeling, no? Feeling, but it's willingness, no?
its commitment. No? And mao po ni ang atong pagtuman sa balaod sa Dios. No? Ang balaod sa Dios, ang pagtuman niini is our expression of our love to God. No? Hopefully, ang mga balaod sa Dios, no, gaan kaayo sa atong kinabuhi. No? Gaan kaayo ang pagtuman niini kay tinukmod naman sa gugma. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay nga gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Amahan, makagagahom sa tanan. Gigikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi dayon. Amen. Daigo nato ang Dios atong Amahan, nga nagpili kang Maria nga inahan sa iyang anak ug ato usab nga inahan. Pasalamaton nato ang Dios nga nagbuot nga ang tanang kaliwat magtawag kang Maria nga bulahan. Busa uban sa hugot nga pagsalig mga muyo kita nga malipayon niining Flores de Mayo aron tinabangan ni Maria, panalanginan kita sa Amahan sa iyang labing pinili nga grasya ug miingon kita. Panalangini kami Amahan tungod sa pangama ni Maria. Panalangin kami, Amahan, tungod sa pangama ni Maria. O Amahan, matiunay unta ang imong Santa Iglesia, diha sa kahiusa sa pagtuo ug paghigugma. Mapanalanginan unta ang Santo Papa, ang among kaobispuhan ug kaparian, ang tanang mga sakop sa simbahan, diha sa pag-alagad kanimo ug pagpasidungog kang Maria. Mag-ampo kita sa Ginoo. Panalangin kami, Amahan, tungod sa pangama ni Maria. O Amahan, himua nga ang mga punuan sa kanasuran, matabangan sa pangalian ni Maria, Rayna sa kalinang, aron maningkamot sila sa tinuuray pagpadangat sa kahiusa, kauswagan sa katawan, ug sa matuod nga kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Panalangin kami, Amahan, tungod sa pangama ni Maria. O Amahan, nga anaas sa mga langit, himua nga magtuman ang mga minyo sa ilang katungdanan sa pagkaminyo, nga mahimo silang maayong mga ginikanan, subay sa panig-ingnan o tanabangan ni Maria among inahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Panalangin kami, Amahan, tungod sa pangama ni Maria. O Amahan, itugot nga ang mga kabantan nga tanang magmasinugtanon unta sa mga balaod sa Dios og sa tao, magtubo diha sa grasya og sa kinaadman, mahimo unta sila nga kalipay sa ilang mga ginikanan og makapahimuot sa Dios ug kang Maria among inahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Panalangin kami, Amahan, tungod sa pangama ni Maria. O Amahan nga gamahanan sa tanan, himua nga ang mga batanong lalaki ug babae maghupot sa Kristohanong mithi, magkugi sa mga maayong buhat ug magahin sa ilang kinabuhi sa pag-alagad sa isig katao, aron mahimo silang dungog sa nasod, garbo sa simbahan ug makapahimuot kanimo diha sa pagsunod kang Maria, among Rayna. Mag-ampo kita sa Ginoo. Panalangin kami, Amahan, tungod sa pangama ni Maria. O Amahan, tabangi ang mga masakiton sa lawas o kalag. Tabangi ang among mga kinahanglan nga espirituhanon o yutanon. Hatagi sila sa pahulay nga dayon
ang mga igsuon nga naguna kanamo. Itugot nga maghiusa kaming tanan sa kanunay nga pagdaig ug pagpasidungog kang Maria, among inahan ug rayna. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami, Amahan, tungod sa pamamahan ni Maria. O Diyos, among amahan, nga naghatag og kalipay sa kalibutan tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga sa Jesucristo among Ginoo. Itugot nga tungod sa mga pangaliya sa among inahan ang mahal na Berhen Maria among Rayna, madala kami nga nasa kalipay sa kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako inyong sakripisyo dawaton ta samahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang sa pagkapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mudangat unta nga na kanimo ang among mga pangaliya. Uban sa paghalad nining mga gasa aron kami nga imong gihinluan sa mga sala. Maanda mong taalang sa mga sakramento sa imong dakong gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhayong magkagahom sa tanan. Angayog matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan na gunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay huno nga pag-ingon. Santos, Santos,
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upahan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha si sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasa. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Dinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag nga na kanimo makagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong mananubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaungon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kani. Ipakita ta ang panaginig sa unay, ang panagdait manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ako angay nga makarawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug gumaayo ako. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinagi sa pagabanhaw ni Jesucristo. Padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko o gihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo.